adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw, meaning dumanan sa usakawit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kevin. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pelikula. Madilim sa takbo ng mundo'y RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdas sa nga Kevin. Jima, sige na. Unsa man? Tubagan ako ba? Saman, di pagid ko nimo sugton, ha? Dili ka magmahay? Ano ko tao magmahay man ko? Ikaw pa? Kaswerte na ako nimo, ha? Sige na ba? Sugtan ako. Sige, good. Sige, good. Gisugot ako nimo? Kita na, ha? Oh, kita na. Daan pagidagi kong uyab na mo? Ngano? Kay Baude ka? Oo, uy. Kita mo nga nag-post si Gemma. Oh, Daghang gisyo picture nga gipang-upload. Ibaw, ka ng Gemma nga active kayo sa social media. okay ra na eh. At least, kay Bao ko nga proud siya nako. Ay, salamat. Naanagita na itong order. Nga ano ta? Kutuman na ako eh. Kadit sa. Ha? Picturean sa nako. Uy, love, okay na na uy. Gutom na kayo. Ay, paghuwat sa. Good. Oh, Kada. Okay na. Love, i-post ako sa Facebook, uy. Or may day ko pa. love, nagbawiya ka nga. Di ko hilig ana, di ba? Pati asad ni mo, uy. Para natin nindot ng mga pictures sa social media ba? Kinanglan magiging na, love. Ang importante nga maayong atong relasyon. Paita sa ni mo, uy. Ayaw na lang, uy. Kay lambi. Oh, Jima. Naunso. Para lang ano. Wala ka niya tinggi og pila ka adlaw. Lagi ba eh? Nagluod man. Paita. Nya, sa may plano nimo? Okay pa ka na. Makaya raman na akong batasana ba eh. Gani, na ako'y plano nga makigminyo na ko niya. Ug pamabdusan ako siya para naana siya kalingawan gawas ng pagsigig. Kabuang ng mga social media diha. Pero ang pangutan na ba kung musugot ba? Yes, I will marry you. Yes! Thank you! Thank you. Thank you, bye! Thank you! Love, mag-baby na ta. Ha? Baby agad? Oo. Nindot biyasan ng natay anak. Natay inspirasyon sa itong pagpanarbaho ba? Kevin, dili pa ko andam ang butanga, uy. O gusto pa sad. Gusto pa ko magtagbog laag, no? Gusto pa kong mo-travel. Di pa di ka ganahan nga magbuhat ta og atong pamilya eh. Moabot ra ta, ana. Pero dili pa lang karon. Jima! Ay, kalimot din sa bando ha. Sukdan ka og para sunubo nimo sa akong kasal. Lagi, bay. Lagi. Sige na. Bye na kay... Abot ako sa amo. Oh. Love? Oh. Unsam ning bay? Anong kahugaw ba din eh? Hi, love. Uy, Jima? Hubog ka? Gila kayo mga kudiri ganina, good. Unya, kay gani mo ko sa mga amiga. Baka nga galingaw na mig-inom. Ay, pinipili sa akin. Tuwag na ko, duka na kay kukod. O kung gutomon gani ka, luto lang eh. Ha? Saan to ba? Uwa pa ka makaluto? Hindi ko kay ba maluto. Oh, Jima!
imong luto, di ba gid manimgaw niya? Bisyo yun. Ha? Pero tanawa ang ibang share sa social media bay. Murag yun og ideal wife si Jima. Ay, basig mausap na siya bay. Nakalitan pa siguro sa among kaminyoon bay. Dunga na siya bay. Una ka mapulaan ng kalakiha. Ay, iyay, lampara na gid sa kong uwi. Sakit na sad kay nga akong ubaga tungod sa pagsigig duko sa trabaho. Muro magitusok-tusok eh. Ay, sige lang. Mahumanlig ko sa akong trabaho, makapahuway na ko. Kevin? Oh, uy, Neri? Gamitan ni oh. Ha? Haplas? Ganang giyatagan ko ni mong haplas eh. Klaro man kaayo nga gikapoy na ka kay ganina rag ka na sige trabaho diha. Nya, sige pagkikaghikap sa mong abaga. Maghihatagan ti ka ana. Oh, Omega Painkiller? Oh, suway na. Uy, Ihaplas na sa mong abaga. Di ba mo gaan yun ang imong pamati? Nga bis na nagtrabaho ka, makuhaan gid ang kakapoy nga imong gibati. ay, magpalit lang kog ako oy. Maikog sa tanim mo da. Ay sus! Ayaw ka bala ka, oy. Nakinig kang stocks ana kay affordable naman gid kaayon na. Salamat kay Neri ha. Sagoy salamat. Utangan ka na ko, no? Oh, bayaran lang unyat ka. Neri, meow. Iced coffee? Oh, akong bayan mo. Joke naman good to. Pero, kinaninood man ka, okay, sige. Dawaton na ako. Ya, oy, bay. Naamday ka diha. Bisihan na gud sa imo cellphone, boy. Sama si Jimma na sana. Nag-update mo? Dili ay, Jima ba? Si Neri ni. Oh, ay! Niri na sad. Murag sige na magaghisgot ang pangana, bay. Niri. Oh, boss, sinong ma-inlove na ka na niya, ha? Buutan og maayong tao si Neri bay. Maong klaro kayo nga dagang ma-inlove ining bayana. Oh, uy, sa ato pa. Ni angkon gid ka nga. Na-inlove na ka niya, bay. Ha? Na-in-love na ka na ako? O Neri, lahi kay kas akong Asawa? um sorry ha pero murag di nagig ko malipayon kauban nga akong asawa. O mao to. Na in love ko nimo. Sa tinuod lang, love na sa tika, Kevin. Pero, dili ko gusto mahimong kabit. Kung ano sa man ang imong gibati para na ako, kalimti na. Pero Neri, Basin og naalam mo yung misunderstanding sa mga asawa. Istoryahin ninyo. Sultihi siya ko na kung sa gusto nimong mahitabo. Unsa? Gusto nimo nga mag-usab ko? o Jima. Gusto na ko nga magpakabana sa unta ka sa atong relasyon. Sa atong pagpuyo. Minyo na ta Jima. Og kining edad na to ron. Ang iyong nga may anak na ta. Pero unsa may priority ni mo ron eh? Laag, inom, barkada. Wa pa gid ka matagbaw na. Kevin, Unsa man gyud? Gusto pa ba nimong maglingaw-lingaw, ha? Kay undangon lang ni nato eh. Gusto na kong mag-umol og akong kaugalingong pamilya, Jima. I'm sorry, Kevin. Pero dili pag ko andaman ang butang. Kung mauna, unta wa na lang kamusugot nga magpakasalta. Kevin, Nankamot og maayo, Jima. Gusto kong buhiyon ang atong relasyon kaysa tinuod lang. Wa ko makasabot sa atong pagpuyo. Pero lisod kayo kung ako ra mo ay maningkamot. Ug wa na sa ko makasabot kung napaba ko'y debate para nimo. Maong di na lang to lisod-lisod ng atong kaugalingon. Undangon ta ni Jima. Mao ba? Buwag na mo? Oh, Neri, pero wa ko mo ani din aron mo diskarte balik nimo. Gusto lang ko magpahibaw nimo nga tinud-anay ang akong love nimo. Og igor ako sa pagpangandoy nimo. Kevin, Mapapansin mo kaya
Ako'y magkukunwari Mura kong naibtan og tunok nga nagbuwag ni Jima. Dili man dahil lalim nga usaray maning kamot sa usa ka relasyon. Moabot gidi ang panahon nga kapuyon ka. Og di sad nako kapugnan akong kagulingon nga ma-inlove ko ni Neri. Bisan og nahibaw ko nga dili na pwede. Dini na nakutob og dagang salamat sa pagtagad nga akong tampo. More power, RMN. VX Mao kita mga higalang kaagin Cebu City uban sa awit nga iyang gitangayo. Awit nga nakalahan pelikula. Isayaw mo ako sinta ibubulong ko ang musika. Ang maong kaagi gibada no duwa sa radyo ni Carol Marie Caen o gabos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga hikala at mga suking paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamilya. Sanay na humawa